Cheers. Ito, para sa mga sawi, pero ngayon ay wagi. Wow. Ikaw? Sawi. Sawi ka? Sawi for now. Oh, ikaw? Kani-kani? 100% wagi. Sana all! Sana all. Maning usa dire. Ano yung kauban dire? Lagi no? Oh, thank you Daisy. Nice meeting you. Oh! Thank you May heart and smiley guys. face pa. Yung message si ate. Ano daw? With Thank love. you, ate. May label. Sana all may label. Sana all may label. Sana all queen kayo. Ito naman ay. Hello, what's up these friends? Daisy here and welcome back to my channel. So, we're currently here at MJ Square here in Santa Fe. Yes, guys. I'm with my best friend Marley and Joderico. This is our second time, guys, na mag-collab. Charot! So, guys, nag-land tour sila ganina. Ang mga pangatuan ganiya is sa mangroves, Yeah. sa Oboob, tapos sa Santa Fe Sandbar. Oh, okay. Marathon na to. And then tomorrow, you'll go to Virgin Island. Yeah, Virgin Island. So I was not able to join their land tour a while ago, guys. Kay yeah, wala yung time. And nag-edit ko sa kong mga trending vlogs. So mga to siya, guys. And anyways, namin karon dire. So just chilling here. And magchika-chika. And wala lang, guys. Nag-on mi dire. Chill lang. Nag-chill lang. So flavored beer na apple. And then unsay mong flavor best? Lemon. So, ano Lemon. available? And yours is? Same mini best. Oh, sana Yes, all. best. So, na siya, guys. So, mag-enjoy na tayo rin. Namang food. Look at this. It's the black na calamares. So, napa siya ink, guys. Yes. O, saan siya? Pilot? Pilot? GT? Kung saan ba na mga Sa Epson siguro na printer. oh, di ba? Mo din siya di ay. Mo ni siya ako sa ganun eh. Crispy pork. Let's see, guys, if it's really crispy. Dapat na gidni ka ng konti ha That's sound. crispy. ASMR. Si, Yes, sa Marta. si Jude ato pa unahan. Lemon. Ang sa panahon ng software. Nakalimot ko. So, mo na rin siya mong food. Ang sa imong name, te? Justin. Justin? Oo. Ah, okay. Single ka, te? Double. Double. Nakakagawa ka na. May humor Ano na sa kayo? Ate, 60 lagi kayo kate. Oh. Ate, 60 kayo kate. Nano na ka anak de? Ate, unsa ni siya, te? Crispy pork. Unsa man na siya, ti pork? Baboy. Oo. Crispy siya na. Saka na, te. Ang mamo ang kuha na mo, black calamaris. Makaitong nipon. Di man kayo. Basta Kaya nahalo mo man siya sa hipon. flour. Unlike kung na... Guys, tanawa guys. Basta mo itom ganin akong ipon, guys. Kaya wala ba kung nagdaog ka ng dental floss? Ayaw bitaw, no? Muna na gamit sa kuan sa mask di ay. So yes, Bright guys. Bright cut eh. Witty. Saman, sige na, try na. Dapat guys, kay ingon man si ate na crispy pork ko ni siya, dapat mo crispy makadungog yun mi sa kanang kon. Sa kanang ASMR niya siya. Oh, ASMR. Darama. Sige go. Ikaw una. Apa mo diri ugma mo? Ako taga-tabaga ka naman ko pero muli na ko inig ka Wednesday sa kuan. Bunak ka mo, bunak ka. Taga Bulacan ka? Mga manswito di sa... Ay, manswito man ni siya. Prente. Bitaw te. Parente dayon. Ate. Padong tabagak. Hello. Kudya. Ito, mo kan? Kudya. Ah. Uy, ako ko jam sad ni. Oh. Lula ima. Hala. Ako malalola. Pag mo, Parente mo chabibi. dyan Aning chabibi. Basta kakili kasi ang mama. Ha? Sino yung mama? Kaya ka sa akong papa, Toto Mansito. Ta. Ang kinag tumakasaw na ilalula ima. Diba? Te, sakto te. So, unsa man pwede prente? Kita parinti, din kami, mag-reunion kami, ano best? Sumurag malibrihan kami diri. So, marabrihan kan mi direte. Nakansi ka, Kanang ginagdali Juliet ba, ka. kapitan? Oo. Tiyan. Tiyan ako. Kita, di ba? Sila yung edad te. 35. Tandasing. Pero, naman pangutan naman mo edad. Wala kay boss yung gayan, kakuan-kuan rami. Pare dagid yan, 27 ako. So, Guys, it's really a small world, no? Kaya namin dire and then their relatives, they are relatives. daw ang mag-sweat tagid sa kwan, sa pantayan. Kudya. Sige te. Ang sige mong pangalan te. Na, Last year. wala. Joseta Manswito. Te, basin na kay libre na mo te kay parente mo diretaan ni te. Wala, dira ko mamo. Uy, sakto na te, wala imong amo. Ayaw lang. Kay
May kwan sila, may inventory. May inventory. Harap magiging na. So, try na nato. Sige, dala. Try na to ang kuan. If crispy, Installate so na lang. Go na. Tingin ko na crispy ba? So what can you say? Wala ginay content. Tingog. Hindi mo ginitingog. Tambay man ninyo. So dapat So, pila na din ka seconds? Kaon dito. So, mga 10 seconds sa siguro ngayon crispy. di ba? Guys, so dapat ko na dahil abot na rin. Ganun din, di mo tanan niya para Para crispy maging kasi siya. yan. So my expiration, 10 minutes na din. Ano din na siya? Ang expiration niyang pagka-crispy. Pero crispy pa kasi yung one dili na. Hmm? Dili na? Crispy sa gamay. Gamay ra. Ay, maulit tayo. Di na bayaran na. Ikaw, ma'am, try. Sige ko na. Try, Wait, try, ako try. crispy now. Hindi, kasi Lami. Uy, na may sausawan, guys. Hello, na Pero din. lami man siya bisag suka, usawan Bisaya. na. Unsa na nasukat eh? Suka, Bisaya. Kung sa kuan pa kanang coconut wine. Tuba. Tuba. Nami siya bisag way sa sawan. So, ayan na to kung naisasawan. Sige, sige. Here, agad yung mga food vlogger. Mas lami siya kung isaw-saw sa May iba ako sauce. karilit Tama na ba? kapita. Magluto lang ko pwede ako karilit ang vlog. Medyo spicy ang sauce. Sige, ako nasadbi, ako nasadbi. Wala. Ano Okay. niya sauce? Let's try the crispy pork. Nothing yan. And let's sausaw it to the Bisaya na sauce. So, di na siya kabaw mo English. 1, 2, 3. Mura siyang pork. Spicy siya. Eh, mura siyang bacon style. Because, ang yahang meat kay thin and nasa siya, yeah, fatty. Unsa na siya, te? Ang gitawag na bling Kamunggay? bling. Ha? Bling bling. Bling, bling! Sibuyas dahon din. And then, now, let's try the black calamaris. Daog sa plating eh. Wait, sa isa, dili. Unsa na siya na sauce, te? Pangkuhan man, pang Mayonnaise or Mayonnaise of... dressing o ganang pang siomay, bitaw? No. Oh, iyang top. Let's try it. Crispy siya. Nakadumog mo, guys. Mas crispy siya kasi. Crispy ang kani. Mas crispy siya. saya ng flour. Nihipon. Ni-glat? Wala Wala pa. Wala pa. So, dapat din mo black akong nipon. guys. Halang ba ng top nga kanya? Okay, ronti kay hanad naman ko sa mga halang sa kinabuhi kay namagit na yung mga halang yun. Yugot. Wala but hugot. Up ko pa man. Da pa man. Wag dito ni mo gihiwa. Maton ani mo bugos ha. Singgit niya kay Darna. Okay ra kay tender man siya. Madarag Usap ang kuan ang sana karni sa Squid. ko. sige na ka muna. Muro interior. Okay. Thank you, ate. Let's try. Sulti ko, unsa akong... Yo. Unsay mong gibati? So, Bati. Dokuan mo. So actually, di ko hilig og spicy, pero let's try this spicy sauce. Lami siya. Ayos. Lami. Mm. Lami siya. Ikaw ko na best. Sige daw. Dapat The lahi best. mong description ha, dili lami. Kaya nagamit na niyang lami. Bati ako na. Lain na sad. Learn na sad. Sige daw. Dapat in one hungit ra na ha. Rubisod. Joke. May ako dako akong ba. Pero try na ako. 1, 2. Talaga. Hindi mada. Mura siya What can you calamaris, say? no? Kana imong gikaptan crispy na. Kanya? Yes. Try. Ako na balik ko niya. Nagkata na yung converse. Ingot ka tita, dili na magkata. Ano, Ito man ni sa table. Joke ha. Sa ink na yun, bago na nag-print sa yung module.
Mantog dahil. Pero lang, pinsel. So, unsa man? Crispy. Lami ra siya, no? Sakto ra ang timpla. Sakto ra ang parat. O ang calamares kay sakto pagka-fry good. No? So, sa Dili siya masangit sa imong ngipon, be, karang. natin na din. Oo, magluto siya kay din. Tender siya ba? Sa naol, no? May masangit mo. Di ka makagamit ng toothpick para na. Dito eh. Oh. Kinamuto na lang kanina to, no? Bro, nilag ko kayo. Ako kayo siya. And, na siya yung wings. Sana manok na. Pero, dami yan na yung wings ang squid. Di ba? Wait, ang tawa ka na. Gilid. Ang sana siya wala. Dili ko sure sad. Pako-pako. You see? In just one bite, it will... Basta, i-text na lang ako, guys, ha? Kaya nakalimot ko sa English. Gi-apil de ana mo ang kwan, yang kwan ba kaya mo. Isa na inyong gamit sa block nga kwan. Yang jung eng. Yung ink nyo rin ang tawag Yang din. pure ata. Okay. Di ba ang ata Yes, sa kwan? I-reserve na mo pag portion. This one is really unique. Mayroon siya kwan no, kanang mubaho ba? Kami rin Diba? mga black Usually ang mo binapirmi mubaho. Really? Kami I haven't Sila, seen it. I haven't mag-pink calamares ko, mag-kwan ko din, Strawberry. mag-negosyo ko din sa dami, pink calamares, kaya atong kompetensyahan ang likido. Kwan ni siya, coloring lang. Sinana ba? Dili, ink din siya. eng niya, yang ata. Maglimpyo may di man amo ilabay, amo ilahi. Kay preserve na niya. May nagdagwan. Ang dami niya pag-preserve Manam. eh. Kanang Amo, portion. frozen. Dili, soda mo kuan. Kung ma-frozen siya, dili na nga makuhaan. Hindi na. Dili. Pero mas gyapon ipa iluto. Maningkamot mo nga mo fresh gid siya. Dili na mo i-frozen. Sana all, no? Baka naman yung kamot ba? Do kwan i-ferment ninyo ngana. Para ngana. Ano na siya? Kimchi ngana ba? Do magkadugay magkalami siya. Ay, relasyon, guys. Magkadugay pero ang iban need gid stop kay bisa magkadugay magkalaay. Sana all, no? Kanang, kung magkadugay ba kay magkalami. Magkalami. Ang uwan man kay magkadugay, magkaway lami. Ang gani siyang life best. Oh, na to happy tagi ba ako. Darag storya. Okay. Mo na siya si Boy Maoy. Yari na siya bantayan kay para Ipangalan kay din mo ni to Boy siya sa Maoy. Camp Sawi. Kay Sawi man siya. Na kumusta man ang kamsawi sir? Kunong Yun ang experience so far. Nga, siya sagat ka dito. Walang This is my first day. forever! Nakaan ka na sir, na camp wagi. Wala pa. Ito. Di mo nabusog singgit dito. Basta makita niyo mo sa Virgin Island, di mo forever. Yeah. Si Rina. Mga virgin pa. Yaw natin. Pero mo lagi katunga tao, katunga isda. Mo na ba na na? Tama natin. Ha? Virgin ka pa na siya. Ay mo kilaw ng katunga. Katunga yung preserve di kagabi eh. Kuin man gabi eh. Ano nang kumdira duwa? Kaya kape? Ha? Masig na pa kailang trabaho ko. Ate, wala kay Golden. Bala na football. Wala ka trabaho na dito? Wa. Ay na. Nasunog ako na yung prito dito. Ate, salamat kay Timay. Welcome. Daw, saan na ito ka-vlog? No, edit vlog to. Diretso, 9 minutes. Jose Tamansito. Josefa, tayo mama, di ba? Uy, Marciana. Marciana, guys. Mga antik lagi kayo mga Liter egg ng last. pangan kay nasa museum. Mga antik. Da, mga antik. Si Marciana ug si Jose Tamansito. Dahil mga Marlina. Uy, Marley. Uy, iha. Basi may mo ng Bob Marley. Guys, so, unsa man atong verdict ani mga judges, mga master chef, mga taster. Ikaw naman. Sa man. Score 10. Score 1 to 10. 1 to 10. Oh, ato na iten gyud. 10? Oh, that's so. Pero kasinero nagtago. Ikaw? Parinte ba ya? Oh, dili gani ka It's 10. konsinera. Ako kay kuan lang. 9.9 kay dili man siya libre. Dapat na tayo libre. Shout out baka naman Sir Dexter. Libre ang sauce. Pero anyway, lami good siya guys. So yan guys, charot Tagalog ito. Alright guys, so marami guys, dili nami kaubos. Paputos na Napami lang.
So ipa-take out na lang nila mo kay napay mga walay kaon dito. Mo ato mi dito sa Kuta Beach kay naman yung mga friends ni Jude. Tine discount ha, relative ra ba mo ti. Discount. Mo ato na mi guys, ipa-take out na lang na mo among pagkaon. So yeah, I will end my vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. And by the way guys, my membership is already on. It's already turned on my YouTube channel. So if you want to join, just click the join button below. Yes guys. And for that guys, I want to give a big shout out to my 2 days friends, my super days friend, which is RG Rindon. Yes, so thank you so much. And also to Daddy Michael, he's a super duper days friend, so that's the highest levels. Thank you, Dad. Anyways, guys, I will end my vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. And if you're already subscribed, please hit the notification bell below so that you will be notified whenever I upload a new video. And also make sure to follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at @IamDaisy and my Facebook page is Daisy. So always remember that every day is a chance to see the beauty of God's creations and always seize the day. Thank you so much for watching. And also, your channel. Jude Rico. Please Yeah. subscribe to my channel, Jude Rico. Yes, guys. Bye. Bye, these friends. Oh, thank you, Daisy. Nice meeting you. Oh, thank you, May heart and guys. smiley face pa. Yeah, message si ate. Ito daw. With Thank you, Oh, ate. may label. Sana all may label. Sana all may label. Sana all queen kayo.